May gabi na itong tanan sa masagyapon. Aninasat kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. Usa kanunay ako manghinaot nga kamo naa sa may kahantang sa kanunay uban sa inyong pamilya o kanunay nga naa ang kalinaw sa pagpuyo o maghari ang Dios sa matag usa kanato. O mahinangpon kanunay nga mamati sa pulong sa Dios o ginagabasa noon sa kasulatan. Nasayad na ta nga kita nga mga magtotoo sa makanimo nga ikaw doon na ka na ipagtuo o nakasukad ka na pinaagi sa pag susi nimo sa kasulatan mo na nga kinahanglan mo baro kita nga malig-on pinaagi sa gitudlo sa kasulatan madili kita mo musukway ani kay sila nga mga nagsulti ani sila nga mga unang mga pangulo nato nga may gisugo pagpanglakaw sa atong Ginoo lahutay gid sila sa ilahang pag-alagad pagsangyaw sa kamatuoran nga gipadayag ni Kristo ngadto sa iyahang mga apostoles. Mao nang atong gikinahanglan nga mabati nato kanunay para kanunay ta pahinumduman sa mga mensahe aron mogamot ni og maayo sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing og una-una og mao na kini ang maghatag kanato og kusog mag-amping sa matag adlaw bisan asa ta moadto nga mga lugar. Kini mo ay mag-aamping kanato. Mo na nga baro kita nga malig-on, huptan gyud nato ang kamatuoran nga atong nasayran mahitungod sa atong Ginoo pinaagi aning kasulatan. Baro kita diha di kita mo mulahutay kita hangtod sa atong kamatayon kay ang kamatayon mao may kadaugan sa mga katawhan sa Dios. Kay bulahan man ang mga namatay nga nagtuo kang Kristo o naninguha pagtuman aning gitudlo sa kasulatan kay nasayon na ta gipadayag man diri nga sa pag-abot ni Kristo mo'y unang mabanhaw kadtong nagtuo. Mao na siya ang tinuod nga atong gihuptan nga paglaom. Mao na nga mobarog gitag maayo. Kay tungod sa gahom sa pagtuo dili gid ka mapukan. Wala gyud makapukan sa mga katawhan sa Dios. Kay ang gahom sa Dios dili man matukib og dili gyud tukman ni bisan kinsa nga tawo aning kalibutana. Mo nang ato ang kanunay mag-ausisa ta sa atong kaugalingon. Basa sa kasulatan, hukman ang atong kaugalingon. Kung wala ba ka ta malimbong inanala na siya ang pinaka-importante. Usisahaw na to ang kasulatan. Kung wala ba ta masayop sa ato ang pagtuo. Kay bililhon kayo ang pagtuo sa tao. Kay kung musukwahi ang atong pagtuo, pakyas kita riyan. Hinumduman na to. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdagikan sa Dios. Kung mapuslanon pagtudlo sa kamatuoran. Mubadlong, musaway. Aron ang mag-alagad sa Dios masangkapan sa tanang maayong buhat. Kana siya padayag na siya nga dawato na to ning kasulatan pinaagi sa atong pagtuo. Mao na nga nganong gisaysay tibuok kasulatan. Tungod kay gikan din sa sinugdanan sa pagbuhat sa kalibutan hangtod sa panahon nga gibuhat ang tao hangtod nga nakita sa Dios nga dautan ang mga tao hangtod nga gipalunupan niya kay nakita niya si Noe atong nga panahon siya ray matarong atubangan sa Dios. Mao tong para maluwas sila gipabuhat og arka. Ug pagkahuman ato mao na ning atong kapanahonan hangtod niabot ning atong kapanahonan karon. Hangtod niabot si Kristo. Mo na nga mutuo ta diri sa kasaysayan. Tibuok kasulatan gikinahanglan magtuo ta ni. Nga ug unsa ang gisulti diri tinuod ni siya. Tanan nga kasabutan ni Abraham sa Dios. Ug unsay timaan mutuo. Ug ang balaod mutuo ta nga alang lang ni sa mga Hudiyo sa mga Israelita. Kay sila ang gitagaan na ni balaura mo na diha ang atong pagtuo.
nga ang tibuok kasulatan aron pagtudlo sa kamatuoran. Mao na ang kamatuoran nga gisgutan sa kasulatan nga ang balaod nga gihatag sa una ngadto lang sa mga Israelita sa banay ni Jacob. Sila ra ang gitagaan sa balaod, wala tay labot ana. Muna mutuo ka kamatuoran na siya. Ug hangtod mga propesya ni abot si Kristo. Ang tanan nga mga gidili sa Dios nga dili ipabuhat kinahanglan mutuo ka na. Muna sinugdanan kay aron ang mag-alagad sa Dios masangkapan sa tanang maayong buhat. Kung mao ni kining maayong balita, dawato na to ni pinaagi sa pagtuo. Pagtuo ang tanan. Ang ipabuhat, tuo. Ang likayan, likay. Kana tanan nagsukad sa pagtuo. Nagiinan ka nga likay na, mutuo ka nga likay na. Buhaton nga paglikay na. Mao na nga nga gisulat. Pero dili wa magpasabot nga hasta ang daan matudlo na nato sa atong kapanahonan. Kay wala man tay labot ana. Ug mao ni nga ang atuang paghiusa kang Kristo mao ning pinaagi sa iyang dugo ug mao ning mayong balita kita tanan gihiusa na. Kung dili ta mutuo, pakyas ta na. Kung dili ta mutuo nga gibungkag ang balaod gihimong way bili, pakyas ta na. Kung dili ta mutuo nga si Kristo ang katapusan sa balaod, pakyas ta na. Kung dili ta mutuo nga kita nga naiusa ni Kristo patay na sa sala o sa balaod, pakyas ta na kung dili ka mutuo. Muna tinan nga kinahanglan og unsay gisulti diri pagtuo ang gikinahanglan. Kay pinaagi sa pagtuo, makabuhat ang tao kay mao may maghatag niya og kusog. Ug mao ni gipasabot diri sila nga mga una nga ang atong mga pangulo nga nagasulti kini mga apostoles nga gisugo sa pagpanglakaw. Mao nang gikinahanglan nga matan-aw nato ang ilang pag-antos, mga pagbuhat sa kaubuton sa Dios. Ug ang ilang gibuhat mao ra gihapon ni hangtod sa atong kapanahonan karon. Ug gitapon nga mga magtotoo, wala naman sila kini naman kasulatan gibilin. Mao po na ang mga buhat sa katawhan sa Dios. Musulti pud ta kung unsa ang atong nabasa sa kasulatan nga kamatuoran. Nya dili ta modugang ani kay di man ta makadugang ani. Kay silutan man ta sa Dios. Unya ipailan niya nga nagbaka ka. Kay mailahan man kang nagbaka ka kay pangutan-on kag asa man ang mabasa. Mao na siyang tinuod. Kay silutan kaniya og ipailagin niya ang imong pagkabakakon. Muna mailan ka nagbakak kay inig pangutana dili man nimo saksi nimong kasulatan. Kanang tanan pagtuo ang gikinahanglan. Ug mo ni paminawa. Kining sa Hebreo 13 mo ni ang atong mabasa. Hebreo 13:7 mo ni ang atong mabasa dire. Hebreo 13:7 Hinumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios. Palandungan giunsa nila sa pagkinabuhi hangtod sa kamatay, hangtod namatay sila o sundog ang ilang pagtuo. Mao na nga itong gikinahanglan. Nga, tungod sa mga pag-antos, sila kay mao man to ilang kinabuhi kung moabot man gito nila. Nga kinahanglan sundugan na to ang ilang pagtuo. Dili sila mosulti, dili wala sila magsulti silang kaugalingong pagbuot, kundi ang Espiritu Santo nga naa sa sulod nila nga mo'y nagmando kung unsa ilang isulti. Mao po na kita. Kung mahimo na ta, mapatika na ta sa Espiritu Santo, o nagpuyo ng Diyos pinagi siyang Espiritu, mao po na siya, magsulti po ta sa mga mensahe nga ilang gipanulti, nga minanduan sa Espiritu, o kita po makabaton gihapon sa maong Espiritu. Pinaagi sa pagtuo. Kay patikan man ta sa Diyos, pinaagi sa Espiritu Santo, timaan nga kita iya na. Mao ni gigarantiya sa kasulatan, ug dili man gini masayop ang kasulatan. Mao na nga sa atong pagkinabuhi magasusi ta usisa sa kasulatan aron makat-on ta masayod ta sa hingpit sa kamatuoran. Ug mo ni balikon ako pagbasa
3:17 sa Hebreo, hinumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios. Palundunga, giunsa nila pagkinabuhi hangtod namatay sila, o sundunga ang ilang pagtuo. Mao ni siya ang mensahe, mao ni ang mga sinugo, ug mao ni si Hesus. Si Jesucristo mao gihapon kagahapon karon ug sa walay katapusan. Kining mensahe nga gisangyaw sa mga apostoles nga gisugo pa panglakaw, mao gihapon ni si Kristo kadtong ilang gasangyaw kaniadto ug karon ug hangtod sa katapusan, no? Balikon ako. Si Jesucristo mao gihapon kagahapon karon ug sa walay katapusan. Mao nang gihisgutan ani katong Kristo nga ilang giwali mao gihapon hangtod karon ug hangtod sa walay katapusan. Padayon ta. Ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makatipas kanyo gikan sa matarong nga agianan. Makasabot man tani. Unsa man ning makatipas katong giingon ni Apostol Pablo nga buot silang mahimong mga magtutudlo sa balaod sa Dios apan wala sila kasabot sa mga butang nga ilang gipanulti. Ug mo na nga matnguni nga dili ka matuntos lipat-lipat sa tawhanong kaalam nga gikabilin sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin ug mo'y naghari sa kalibutan apan dili day iya ni Kristo. Mao na siya nga sila nga nagsulti tungod sa ilang pagtuo mao ilang gisulti mensahe gikan sa Dios. Ug mao po na nga kita pud nga magtotoo kung unsa ang ilang gisulti unsa atong nabasa mao po na ang atong gisulti. Mao na dili ta makadugang. Mao na nga si Kristo ang ilang giwali mao gihapon kagahapon karon ug sa walay katapusan. Mao ni ang ilang giwali. Ug mao na nga kita magsunod wala na ang mga apostol mga sinulat na lang ni atong gi tanaw, gipaminaw, mao po ni nga kita mo sundog mo buhat punta sa ilang mga buhat. Mao ni nga sama nako nga kini nagibasa nako ni siya. Sama gihapon nga sila ra gihapon ang nagatudlo ani nato hangtod karong nga panahon. Ug kana sila minanduan sa Espiritu Santo. Mao ni siya ang kamatuoran. Ug mao nga dili kita makadugang ani igo lang kita mamati. Sama ka nako usa sa mga magtotoo. Makasulti sa kamatuoran tungod sa akong pagtuo. Dili makasulti o gawas ani nasulat. Kay kanang dili masulat, nagpasabot nga wala na nailabot sa kamatuoran. Mao nay matmuna nato nga dili ta matuntuan ang kaalam nga iya sa kalibutan. Padayon ta. Morning ingon din, ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makatipas kanyo gikan sa matarong nga agianan. Kini man matarong kining mensahe. Kung dunay mga lahi ani mao nay makatipas kun nay wali ug lahi ipatunglo. Mo na makasabot ka kung mag-usisa ka pero kung imuhang ipalabyon ang mga panahon nga tanyag sa Dios kanato nga sama ikaw nakabati nga kinahanglan gyud ka mag-usisa. Kung dili ka magtagad, giusika nimo ang panahon. O padayon ta. Nga nagsulti nga ayaw itugot nga ang lahi nga pagtulunan makatipas sa matarong agianan. Kay kining kasulatan mao ni, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa mahan kun dili mo agi kanako. Kining kasulatan. Mao na nga dili nato itugot nga ang mga lahi nga pagtulunan makatipas kanato sa matarong agianan. Pero kung huyang ang iyong pagtuon na mo na mahitabo na siya. Mao magani nang ang tao magkabalin-balin ina. Ngano po nang mahitabo na siya usag gihapon na sa pagbuot sa Dios. Itugot gihapon na sa Dios aron matuman ang kaning nasulat. Mao na nga wala kita mahimo sa atong kaugalingon. Kung kita nagsalig ta sa atong kaugalingon nga mao na ta, kana diha na taman sa imong kaugalingon. Pero kung ang tao magsalig ka aning kasulatan nga kini lang ang angay sundon kay na atong paglaom, do natay kasiguruhan.
Mao nang wala gyud makapahimulag kanato gikan ni Kristo. Wala gyud makapahimulag. O padayon ta. Muna ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makatipas kaninyo gikan sa matarong nga agianan. Maayo gayud nga magmalig-on, maayo gayud nga malig-on ang atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios ug dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon. Mahitungod sa kalanon kay ang maong tulumanon wala makatabang ni adtong nagtuman niini. Muna masabot man nimo. Nya dili man ni pagtulunan ni Kristo. Muna nga ayaw itugot nga ang lahi pagtulunan makatipas kayo sa matarong agianan. Kung itudlo ni siya mahitungod sa pagkaon, mo ni makatipas ni siya. Padayon. Sa Diyos aduna kitay halaran. Aduna kitay halaran apan ang mga pari nga nag-alagad sa tulda sa mga Hudiyo walay katungod sa pagkaon sa halad nga anaa sa atong halaran. Ang lawas sa mga mananap sunugon sa gawas sa kampo apan ang dugo sa mga mananap dadon sa pangulong pari nga Hudiyo didto sa labing balaang dapit aron ihalad ingon nga sakripisyo alang sa mga sala. Tungod niya na namatay usab si Jesus sa gawas sa ganghaan sa syudad aron sa paghinlo sa mga sala sa katawhan pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Mao ni ang mensahe. Busa mangadto kita kaniya sa gawas sa kampo og makig-ambit sa iyang kaulawan. Kay dinhi sa kalibutan wala kitay syudad nga mulungkad, nangita kita sa syudad nga umaabot. Busa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus. Mao kini ang halad sa pagday gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo. O pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Mao ni siya ang gisulti sa tanan. Nga kinahanglan nga pagtulunan nga dili ta matipas sa mga pagtulunan. Nga mao'y makatipas kanato sa matarong nga agianan. Kini mo ni kining gitudlo. Nga kun dunay magtudlo og lahian sama sa pagkaon kalanon. Ug mao nang gisulti dito sa unang Timoteo nga sa 4 nga gitawag dito og pagtulunan sa mga yawa. Mao ni hinungdan kung ang tao gani maminaw gani ka og tao. Motipas kita. Pero ikaw kung kita maminaw kita sa kasulatan, dili gyud ka malimbungan. Barugi gyud og unsa ang nasulat. Ayaw gyud dawata ang mga sulti nga wala dili mabasa sa kasulatan. Kay mao na ang giskutan nga manungha ang daghang mini nga mga Mesiyas mini nga magtudlo og lahi. Mao na nga ayaw itugot nga ang lahi pagtulunan makatipas sa matarong nga agianan. Mao na tungod sa pagtuo, malig-on ang kalag sa tao. Dili ka na mapadpad ngadtungan sa nagbalibaling hangin sa pagtulunan sa malimpungong mga tao nga magpasalaag sa uban pinaagi sa mga tanghaga nga ilang minugna. Kanang gitawag tanghaga kanang wala masulat. Lahi nga pagtulunan nga makatipas sa tao. Kay kanang pinulungan sa tao nga akong mabati hangtod karon naa man gyud na kumon kay na. Nga lain-lain man ta og pagtuo. Lain-lain ta og tinuhuan. Nganong man nga nababati man nato para matuman ang kasulatan. Pero sa ako nakita, kanang nagsulti na ula makabarog sa kamaturan. Tinuod yun, lahi-lahi. Nganong mahitabo na, aron matuman ang kasulatan. Muna ginhalan di kita mo tipas aning nasulat.
Kay kumutipas ta ni dili gid mahimot ang Dios. Asa man ta paingon. Mo na nga barug gyud ta diri sa kasulatan. Ayaw kahadlok sa mga pagbugal-bugal, mga pagyubit. Kay madungog nato na kini mga tao nga kanang nagtuo nga sila na si tinuod ug sila'y nahusto. Grabe mga bugal-bugal ang kanang kinatawhan nga gitawag sa kanang binisaya kay nga pagkasulti nga kantalita. Mabiay-biayon nga kinatawhan. Pagbugal-bugal nga kinatawhan. Mga pangyubit nga kinatawhan. Mao na ang mga buhat nga iya sa kalibutan. Mao na ang uban nga naghupot sa kasulatan unya kulang og pagtuo. Mo nag-ingon nga sama sa bini nga nahulog sa agianan. Abot ang mga langgam o panganon sa mga langgam ang binhi nga nahulog sa agianan. Ug ipasabot katong nakadungog sa mensahe og wala makasabot. Kanang dili mo tuo mo na siya. Wala makasabot adtuon sayaw og sakmiton kuhaon tong binhi nga gipugas sa ilang kasing-kasing. Kanang mensahe mo na siya. Mo nang mapadayon. Musunod. Mo man nga sa sigig paglantugi lupigon adto na madala. Kay inani ang ako nakita. Ang kasulatan nagasulti nga likay ang binuang lantugi kay dili makaayo sa mamati. Kay makapahilayo lang na sa Dios ngadto sa tao at sa tao ngadto sa Dios. Ug dili makatabang sa plano sa Dios. Unya moingon sila nga naglantugi. Paminawa ko ba para magkasabot ta? Tanaw ra sa ilang ipanulti dili na makasabot ang tao. Ina nga atubang na ko na. Paminaw ba kay para magkasabot ta? Mo na nga ako matubag na di man kita magkasabot. Kay mo barog ko sa kasulatan mo sukwahi man jud ka. Unya di man mahimo nga mosunod ko nimo kay sukwahi man ang imong ipatuo nako. Ang ako ang gituhuan nga mao ang nasulat. Ingnon makuning mo sayop. Gusto ang sulat pero ang imong pagsabot wa man imong sabto na pagtuo magikinahanglan kay maklaro man na siya. Mo na ang panultihon nga atong mabati nagkalain-lain og pagsabot, lain-lain pagtuo, lain-lain og tinuhuan. Tinuo na. Nganong mahitabo na siya? Tungod kay kabubuto na sa Dios. Nagtuo ta nga kita tao mo'y makahimo ana, dili ta kahimo ana. Mao na nga nahitabo na siya tungod kay gihisgutan man na diri. O mo na kanang lantugi diri. Walay hunong nga panaglantugi ug wala bagbaton sa kamatuoran. Unya mayon sa paminaw ba para magkasabot ta kan usaon kung pagkasabot ta na. Kay inyo nang gisabutan nga barugin na kay bungkago nako. Ya mo ingon ka nagkasabot. Ingon na sa ilang gibuhat wala na sila kasabot sa ilang gibuhat. Wala sila mo nang ingon ni Kristo nga ingon na Apostol Pablo nga buot silang mahimong mga magtutudlo sa balaod sa Dios. Apan wala sila kasabot sa mga butang nga ilang gipanulti o gipamugos. Mo na nga kitang katawhan sa Dios. Ug unsa ang nasulat diri, diha ra tataman dawaton nato na sa kinasing-kasing. Lig-on nga pagtuo. Kay mao kini ang kamatuoran. Ug madawat nato ni siya. Pinaagi sa atong matinud-anong kasing-kasing ug lig-ong pagtuo. Madawat ginato ni siya. Ang gikinahanglan nato magausisa gyud. Usisa gyud. Kung wala mo'y panahon nga magbasa sa kasulatan, mahimo kayo. Nga diri mo maminaw aning akong programa kay walay gitudlo diri nga gawa sa kasulatan. Kaning akong gipanulti. Nagasukan ni gikan sa kasulatan. Ug wala na ko gipatuhuan ang akong kaugalingon nga ako nahusto.
Kay kung ako magunahuna nga ako husto, nasayod yung ko nga masayop ko. Munang ang ako una walay lain nga akong gihuptan ang nasulat mo rugi akong gituhuan og gidawat. Muna nga kung dili na gani madbasa sa kasulatan di na gyud ko modawat ana. Kanang saysayan ko nga sa nasulat. Dili gyud ko modawat ana kay unsaon man nimo pagdawat ana nga nagpasidaan man nga walay makasaysay sa kahulugan sa propesya sa kasulatan pinaagi siyang kaugalingong panabot. Kay walay propesya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Kay sila nga nagasulti kining mensahe para atong gibasa na kung ayaw itugot. Sila nga nagsulti minanduan na sa Espiritu Santo. Muna kung ang tao mo barong naka makasugod ka na niya, nakasukad na ka, nakasulod na ka dire, mulambo na siya hangtod nga mutubo, muligon ang imong pagtuo. Mao na makita na nimo makasabot na ka ani. Kaya ang Diyos mo padayag man ngadto sa mga tao nga nangita. Basta mutuman ka nga muusisa. Basta mutuman ka nga mamati o mubasa. Di man ka makausisa o di ka mubasa. Di pud ka kausisa o dili ka mamati. Mo na buhaton gina siya. Mo na nga ayaw pagduha-duha sa pagtuo aning kasulatan. Kay dili gini siya kaduduhan ang saad sa Dios. Kaya kung magduha-duha ta, ang kasulatan mismo nagsulti, kinsa ka man nga nagduha-duha sa akong kaalam. Muna mabasa na diri sa kuano, sa Salmo masyuto na basa. Sa Hub, mabasa na diri sa Hub. Mabasa na nato diri sa Hub. Kung kita magduha-duha ta aning, ato ang gipamati, muna ang atong mabasa diri. Sa Hub, pangitaon usa nako, murag naa na sa 34. Nga ang pulong sa Dios dili gini siya kaduha-duhaan. Ang kaalam sa Dios dili kaduha-duhaan lisod kita. Nila. Panulungan ninyo, matarungan. Siya nagsilot sa mga hapit. Mo ni atong mabasa, kinsa ka man, tungod ini, wala. Ay, super ka man. Silutan, tungod, may wala. Hindi kinahanglan na tagat sa 34 sa 38 dire. Sorry, duduha na kayo. Pangitaon usa nako para atong mabati og unsa ang gisulti sa Dios. 38. Kinsa may sa kaman. Ug mo ni siya mabasa na to ni. Kung kita magduha-duha ta sa tanan nga saad sa Dios, ang Dios dili gyud
magbakak kung unsa ang iyang gisulti tinuod na siya. Sama aning mensahe nga magdala og kaluwasan. Tanan ang mensahe dire gikan na sa Dios. Ug magduha-duha ta ani, mo na nga dili kita maka sama sa giingon nga kung nakulangan og kaalam papangayo siya sa Dios. Apan kinahanglan mangayo nga walay pagduha-duha. Kay ang nagduha-duha sama sa balod nga bisan asa mo adto kun huypon sa hangin. Ang tawo nga sama nini dili gyud makapaabot nga tagan sa iyang gipangayo kay maduha-duhaon man siya og walay tumong sa tanan niyang gibuhaton. Ug mo ni gisulti sa kasulatan pinaagi sa sulat ni Job, mo ni gisulti 38:2 mo ni ang atong mabasa. Kung magduha-duha ta, ikaw nga namati karon, paminaw og unsay gisulti sa kasulatan. Kinsa ka man nga magduha sa akong kaalam, nagpakita ka lamang sa imong pagkawalay kaalam. Kung panalitan magduha-duha ta, nagpakita lang ka, kitang tao, nagpakita lang ta sa atong pagkawalay kaalam, sa atong walay pagkahibalo. Unya nagbasa sa kasulatan, unya ang mugawa sa baba lahi, mo ni siya ang giingon. Kinsa ka man magduha-duha sa akong kaalam, nagpakita ka lamang sa imong pagkawalay kaalam. Ug mo ni gisulti sa 3. Sa 2, barog og pagkalalaki tubaga kining akong mga pangutana kanimo. Kanimo karon kung ikaw magduha-duha, ako o kinsa ta. Mo ni, barog og pagkalalaki tubaga kining akong mga pangutana kanimo. Sa 4, diin ka man sa pagbuhat ko sa kalibutan. Kung may nahibaluan ka, suginli ako. Mo na mangutana ang Dios nato. Nakinsa man ta nga magduha-duha sa iyang kaalam. Ipangutana ang Dios nato. Diin ka man sa pagbuhat ko sa kalibutan. Kung may nahibaluan ka, suginli ako. Kinsa may nagbuot sa gidak-on sa kalibutan. Kinsa may naglati diini. Mo ni gisulti, kinsa man ang nagbuot sa gidak-on sa kalibutan, kinsa may naglati diini. Nasayod ka niining tanan, dili ba? Okay mo man na mabati man nato na kay gisulti man. Sa tanang mga pangutana, kung panalitan lang kay mao man ni usa man ni sa gipakita sa kasulatan, nga kung kita magaduha-duha, mao ni ang gipasabot. Nga sa mga pangutana diri wala tay ikatubag ani. Nga diin ka man sa pagbuhat ko sa kalibutan. Kung nasayod ka suginli ako niini. Wala kay mahimo, kita tanan wala tay mahimo. Mao na lang nga ang hingpit nga pagpaubos. Unya mao mo hunahuna ta nga nasayod. Mao nang ang kasulatan kinahanglan dili gid nato na laktaw-laktawan sa paghatag og importansya. Kay ang tanan nga gisulti diha importante kay na siya. Sama na giyo nga ang naghunahuna nga nasayod sa pagkatinuod wala masayod sa angay niyang mahibaluan. Makuha ba din na sa kalibutanon nga pangisip? Dili magin nato pun mahibaluan kung dili ipadayag na sa Dios sumala sa iyang kabubuton. Muna kung magduha-duha ta, kinsa ka man nga magduha-duha sa akong kaalam, nagkita ka lang sa imong pagkawalay kaalam. Muna gipakita sa Dios. Kung unsa ka lang ang tao, unsa ka lang ang tao. O padayon ta. Sa 6, unsa may gisukaran sa haligi sa mga ganghaan sa kalibutan. Kinsa may nagbuhat sa sukaranan sa kalibutan. Sa kaadlaw ni atong adlaw, nagduyog pag-awit ang mga bituon. Og nangitngit og naninggit sa kalipay ang mga langitnong binuhat. Kinsa may nagtak-op sa mga ganghaan aron pagpugong sa dagat sa dihang nibuhagay kinigikan sa kahiladman sa yuta. Ako ang nagpandong sa dagat, pinaagi sa mga panganod. O giputos ko kini sa kangitngit. Giputangan kog utlanan ang dagat
o gialihan ko kini o gitrangkahan ang mga ganghaan. Giingnan ko kini dinhi kara kutob, dinhi kara gayud kutob, anhira kutob ang dagko mong mga balod. Mo ni nga wala gitay mahimo sa atong kaugalingon nga maghunahuna ta nga magpakamala. Mao man ang gining gisulti sa kasulatan no nga kining sa Roma. Mao ni ang gisulti sa kasulatan no. Kining sa Roma 12. Nga gikinahanglan nga ang atong kaugalingon mo maminaw ta sa kasulatan ug dili gid ta mulapas sa kasulatan. Kaning sa 12 mo ning atong mabasa diri. Sa 12. Mo ni sa 12. Sa 12:3 sa Roma. 12 kapitulo 12 bersikulo 3. Paminawa og maayo. Unsay gisulti sa mga sinugo sa Dios. Kay tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanako, sultihan ko kamong tanan. Ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Hinuon ligdunga ang inyong panghunahuna ug hukmi ang inyong kaugalingon sumala sa gidakon sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. Ngunit timan nato nga dili na ta maghunahuna nga ug unsa ang atong kahimtang labaw pa ang ato ang hunahuna. Balikon ako kay tungod kinyo mga igsoon, tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanako, sultihan ko kamong tanan. Ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Kana maghunahuna ka nga unsay imong kahimtang, anak mo ni kahimtang nga napay labaw nimo una og ang gikan kutuban sa imong unahuna nga napay mo labaw ana. Oh. Ayaw sultihan ko kamo tanan. Ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. O mo na gisulti. Hinuon liguna ang inyong panghuna-huna ug hukmi ang inyong kaugalingon. Sumala sa gidakon sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. Mao ni ang mga katawhan sa Dios. Nga ang atong panghuna-huna nga dili ta mo sobra. Kung doon na kay nabasa diri, unsay bot pasabot na nga dili ta mulapas aning nasulat. Nga na mohuna-huna ka na pay labaw ani. Ug unsa ang nasulat diha ra kataman. Kay mao man ni andalan. Mao ni nga dili ni nato madugangan. Kay kung madugangan ni unya magsulti ta og lahi, mutipas man ta na. Mo giingon ganina dito sa Hebreo nga ayaw itugot nga ang lahi nga pagtulunan makatipas kaninyo sa matarong nga agianan. Kana mahibal-an lang na nimo na kanang lahi. Mahibal-an lang nimo na kung mubasa ka o musisi ka. Kay dili gid mahitabo, dili gid mahimo nga kitang tanan. Kita nga magtuo ta nga naa na ta sa Dios unya ang atong pagtuo ni simang na aning kasulatan. Pakyas kita ana siya. Mao nang gitudluan ta nga dili na to hunahunahon nga ang atong kahimtang nga labaw sa tinuod natong kahimtang. Kung hinunuan lugda, ligdunga ang inyong panghuna-huna. Kanang magmaligdong kisay makasabot anang ligdong. Kay kana binisaya magyud kay na nga pagkasulti. Ligdong tarunga, pag tinarong ayuha. Muna kay ang usagod ka word sa kuan bisan sa English o sa mga Bisaya, daghan og kanang words pero ang kahulugan magkapareha na siya. Pareha na mga pamulong sa balak nga paghanay inana na siya. Mo nga ligdungon na to ang atong hunahuna sumala sa gidakon sa pagtuo nga gihatag sa Dios kanato. Kung nagbasa ka diri nga gitagaan kag pagtuo aning nabasa, diha ra kataman ayaw na paglapas ana. Mo ni gipasabot nga tin-aw kayo nga masabtan sa katawhan sa Dios. Mo nga dili ni masaysay. Tin-aw man kayo nga masabot gini siya. Nga dili na to hunahon nga atong unahuna nga labaw sa tinuod natong kahimtang. Muna ligdunga, tarunga imong unahuna.
ug hukmi imong kaugalingon sumala sa gidakon sa pagtuo nga gihatag sa Dios kanato. Pero kana ang buta pa sa buta dili po na ang tanan nga gihatagan pagtuo. Ug mao nang ang mga walay pagtuo magsulti gina sila nga sukway sa nasulat. Ug mao nang gitudluan ang katawhan nga matngunan nga dili matunto anang mga lipat-lipat nga tawhanong kaalam. Kay mao gini makatipas sa tao. Mao na nga nga ingon ani ang makita nato sa kasulatan nga atong mabati nga akong basahon. Aron kita nga mga magtotoo makatuon kita sa hingpit. Aron dili ta malimbungan sa mga mini nga mga magtutudlo ug mga mini nga mga propeta. Timan-an nato na diha ang gisulti tinuod na og dili gini siya masayop. Pag ingon nga para ni nila ila ra na. Pero pag ingon nga gihiusa na tanan kita tanan apil na ana. Mao ni kaning mga mensahe nga atong gipamati karon. Mao ni apil ta ni tanan. Mao na nga matag usa nato sama kanimo ikaw na mati. Labi na kun na kay interes sa pag nag-interes o nagasugod ka na pag-usisa. Mao na nga nagsulti nga ayaw hunahuna nga ang iyong balikon ako pagbasa niso. Muna siya. Ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Sama karon ikaw na mati ka. Nga dili na ka maghunahuna nga ang kaugalingon na to nga labaw pa sa tinuod na tong kahimtang. Muna ligdungo na to atong panghunahuna. Pero kini magun nga mensahe ni dili magini madawat sa mga dili magtotoo unya ang gisultihan ani magud ang tanan lang mga magtotoo. Pero wala magpasabot nga dunay gipili ang Dios. Kung ang tanan mudawat ani dawaton ta sa Dios. Kay mao nay tuyo sa Dios nga ang tanan makakabot sa paghinulsol ug ubiya sa ilang sala. Kay dili siya buot nga dunay usa nga mawala kun dili ang tanan makakabuot sa paghinulsol. Sumala na sa kasulatan. Mo nga sama kanato nga naminaw. Mo nga inigbasa nako sa kasulatan. Paminawon nato ang akong gibasa kay mo nang panahon nga gitudluan ta. Balikon nako pagbasa. Mo ning atong mabasa. Kay tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanako, sultihan ko kamong tanan, kitang tanan nga namati. Ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Masabtan man eh. Hinuon ligdunga ang inyong panghuna-huna. Tarunga o pagtinarong o ayuha. O hukmi ang inyong kaugalingon sumala sa gidakon sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. Nga dili kita mulapas sa kasulatan. Maura na ang gikinahanglan nato. Nga makat-on kita sumala sa nasulat sa kasulatan. Mo nang ang kasulatan dili ni masaysay, dili ta makadugang ani. Gikinahanglan lang nato aning hingpit nga pagpaubos mo nang hingpit nga pagpaubos. Ug mo na atong makita sumala sa ako anang gipangbasa nga mga unang wali sa Ginoo. Mga bulahan. Bulahan ang mga tao kung maglimbong sa gawas natin siguro kagang mao na ang atong gikinahanglan nga kinahanglan kita magkat-on sa atong kaugalingon nga magmaligdong ta. Kaya kung magunahuna ta nga ang atong kaugalingong tarong na ta, diha kita mapakyas. Gikinahanglan nato nga maghukom ta sa atong kaugalingon. Kung doon na tayo pagtuo. Ingon ana lang atong pagkinabuhi. Muna nga sama ka nako nagbasa sa kasulatan. Sama ka ninyo. Kung unsa ang gisulti sa kasulatan, diha ra taman ang ato ang gikinahanglan. Gawas na wala natay mahimo. Dili gyud ta
buhat og labaw pa aning nasulat nya maglaom ta sa atong kaluwasan, di gyud nato na makabot. Tinaw kayo, ayaw itugot nga ang lahi nga pagtulunan makatipas kaninyo sa matarong nga agianan. Mao lagi kinahanglan magtinarong kita sa atong kinabuhi. Kaya wala kita mahimo. Sama ka nato, sama kanimo nga ikaw nakabati. Unya baliwala nato ang mensahe nga atong nadungog. Unsa may mapaabot? Paghilam ra gud mo diha man. Mo nagikinahanglan nato matag usa ka nato. Usisa gyud sa kasulatan kay ug dili kita magtagad aning dako kayong kay gayonan. Wala kita ipaglaom. Muna sa akong gikaingon diri na ninyo makita sa kining akong programa nga diri na makita nga ang kasulatan mao ra gini nagpadayag nato. Diri na ninyo makita. Kay mao man na ang kamatuoran. Nga walay laing gidala ang mensahe lang sa maing balita nga maghatag kanato og kaluwasan. Nga gisangyaw sa mga apostoles ug mao ni hangtod ni aning atong kapanahonan karon. Ug hangtod sa panahon sa nga gitagal. Dili na gini siya mausab. Mao ni nga samtang nagpadayon pa nga mabati pa nato ang mensahe. Samtang nga abri pa ang ganghaan kay moabot ang panahon nga musira ning kaluwasan. Pag-abot sa gitagal nga panahon. Kay dunay gisulti diri sa Roma muni atong mabasa kining sa 11. Kining sa 11:25 muni ang atong mabasa diri. Ang kaluoy sa Dios alang sa tanan. Paminawan ig maayo unsa ni ang gisulti diri. Mga igsuon buot kamong mga igsuon buot kong masayran ninyo ang usa ka tinago nga kamatuoran aron dili kamo magpakamaalam. Unsa man ning angayan natong masayran nga mga tinago nga kamatuoran aron dili kamo magpakamaalam. Mao ni ang atong mabasa mao kini ang pagkatiga sa katawhan sa Israel mulungtad lamang hangtod nga mahingpit ang gidaghanon sa mga dili Hudiyo nga manuol sa Dios. Muna magunahuna ta nga maalamon ta pakyas ta diha. Kinahanglan nga ang ato ang pagkuan sa atong kaugalingon paggamit sa atong hunahuna kinahanglan masubay kita sa hustong paagi. Kay kung dili nato na mabuhat pakyas kita. Kini mao ni ang kamatuoran nga ngano nga ang kasulatan nagasulti nga bulahan ang mobasa ug ang mamati basta mutuman sa naisulat. Kung maminaw ta maghunaw na sama kanako kaniadto. Maghunaw na ako magtan-aw ko sa kasulatan. Mobasa murag abuton og mo na nga to makita. Pero pag abot sa panahon nga makat-on ang tao, diha nakakasabot kung unsa ka importante ang pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Makabaton ka og kalinaw, pailog, ang mga ambisyon mawala na dili na nimo hunahuna tungod kay ang imo mang ambisyon nga buot ka nga maluwas. Mawala ang imong kasina sa mga butang aning kalibutana. Kay ang imong gipangandoy ang kaluwasan. Kay dili na ikatanib bisag unsa nga butang aning kalibutana. Mao na nga mintras may panahon basagin mo sa kasulatan. Ug sa akong gikaingon mahimo nga dili na mo mubasa kung mamati lang mo aning akong programa. Unya paminaw na to ang gitudlo sa Dios. Diha ra tataman. Dili na nato ni madugangan kung dili po ta makakuha ani.
Ang atuwa lang gikinahanglan ang pagdawat ani pinaagi sa pagtuo. Mo na kanigibasa na to nga ngano nga nagasugo nga ayaw tuhoy ang tanang espiritu kung dili susakon ang espiritu nga anaa kanila iya bagayod sa Dios. Kay daghan ang dili matuon nga mga propeta nga nanungha sa tanang dapit. Mao na ang gipasabot sa kasulatan. Mao na nga gikinahanglan gyud ang tao magausisa. Kung mo nagiingon at gibasa nako nga ayaw itugot nga ang lahi nga pagtulunan makatipas kaninyo sa matarong nga agianan. Muna ako manghinaot nga kita tanan nagkabati. Hatagan ta sa Dios og kadasig kanunay sa maong gibuhaton. Kay nasayod ta nga dili kita makasulod sa gingharian nga giandam sa Dios, kung dili ta makabuhat. Kung mao nang ipasabot sa kasulatan nga kinahanglan makatuman ta sa kabuton sa Dios aron makasulod ta sa gingharian nga iyang giandam. Kung mao nang ipasabot sa kasulatan ug unsaon nato pagbuhat, naana tanan diri sa kasulatan. Kini mga tema nga akong gibasa. Usa gihapon ni sa mga gikinahanglan nga atong matuman. Isa ako nakita pagkahadlok sa tao nga naa sa kasakitan kanang gitawag og impierno. Hinumduman na to ang kasulatan nga nagaingon. Itambog sa linaw nga kalayo ug asupre. Kung mag-anto sa walay katapusan, magkagot ang mga ngipon. Mo na pinakahadlok nga mapadulngan sa matao. Pero kanang mga butangan na wala nagiandam sa Dios sa mga tao kundi giandam na sa yawa o sa iyang mga manulunda. Mo na kung kita malimbungan ta, madala ta sa limbong, mao na nga maapil kita na. Unya makahibalo ka kinsa nang makalimbong nimo, kanang musupak aning nasulat. Mao na gikinahanglan gitudluan ang katawhan sa Dios nga kinahanglan magpugong sa kaugalingon, ingpit nga pagpaubos. Nga musulti ngadto sa mga misupak. Kay ang tanang misupak mao na siya ang diskutan sa kasulatan ng limbungan. Kay basin unya hatagan sila sa Dios ug higayon sa paghinulsol ug mahibalik sa maayong pangisip ug makaikya sa bitik sayaw ang midakop ug miulipon kanila. Basta musupak aning kasulatan, mo na ato makita. Hinon ako dili na ko matingala na. Kay sumala sa gisulti sa kasulatan, dili man gid makalikay ang tao. Kung ikaw makabuhat ka og dautan, mabuhatin mo ang sayop nga dili sukway sa kamatuoran. Mo nang dili mapasaylo ang tao. Muna, mailhan nimo kanang giingon ni Kristo nga ang dili dapig kanako batok bed kanako. Kinsa man ang gisulti diha buot pasabot. Kay nagbasa man ka sa kasulatan. Kadtong musupak dili mo tuman, dili mo uyon sa nasulat. Unya ang gisulti wala masulat. Ang dili dapig kanako mo dili bato kanako. Ang dili mo tabang pagtigom nagputibulaag lang. Kung ang isulti lahi sa nasulat, lahi sa mensahe sa maayong balita, mo na gito gipasabot diha nga nagpatabulaag lang. Kay kini man ang mensahe mao man ni ang nagtigom o nagtawag sa iyang katawan. Karon kung ang mga tawo nga magasulti nimo sa imong atubangan, dili mao ang gisulti. Mao na magpatibulaag na, mao na siya ang gipasabot. Ug mao na matuman gina siya. Ug mo nang
ang kasulatan nagsulti nga timan ikini sa adlaw sa paghukom. Mao na nga sa adlaw na sa paghukom, ang inyong mga pulong nga walay pulos mao niya gamiton sa paghukom kanyo aron maila kung kamo sad-an ba o dili. Kadang nagsulti ka nga dili ka mo dapig, dili ka mo tabang og tigo, mao na siya ang ipasabot diha. Nganong nagsulti ka man nga ang Dios magsulti mato nimo wa man kung magsulti ana. Mao na masabot kayo. Sama kanimo kung ikaw mohupot ani, sama kanimo nga mao pa imong pagka dungog ani unya. Dawaton nimo ni sa kinasing-kasing. Unya musugod ka na pag-usisa, maminaw lang ka pirmiro. Basahon ang mga nasulat paminawon. Unya tuhuan. Pag naana kay pagtuo dito na ka magtuki na pud ka. Unsay gikalhog-kalhogan sa pagtuki. Kung asa ka nahimutang ang kasulatan tan-awa nga ang dili mutabang pagtigom nagpatibulaag lang. Masabtan na nimo nga ang ilang gitudlo mao ba ang nasulat. Kana mo na ang madayag sa hunahuna pag abot sa panahon nga makatuon ka sa kasulatan pinaagi sa pagtuo. Pero dili na nato makuha sa atong pangisip nga panghunahuna. Ang atong kaugalingon may atong himuon og sukdanan sa ato ang pagtuo. Wala na kapuslanan, kinahanglan naa gyud kay gibarugan, naa kay gipasikaran sa imong pagtuo. Dili ng mga hinimo lang sa tao. Hinumduman nato kini Espiritu Santo ni ang atong gipamati kay nagsulti sila minaduan man sa Espiritu Santo. Ug mao ni nag-ingon ang Espiritu Santo nga wala ko makinahanglan og saksi sa tao. Apan gisulti ko lang kini aron mga luwas kamo. Kung dunay mga sinulat nga matud pa mo saksi mo pamatuod pero tan-awa ibase. Ang gisulti anang dili wala sa kasulatan. Itapad kung muuyon ba ang kasulatan, dili gina siya mahimo. Dili na siya mahimo. Kay gisulti sa kasulatan mauna ang katumanan makita na siya. Dili na siya pwede nga mobalik na dire. Pero giskutan na sa kasulatan katong mga magtotoo makaila nga mauna nilugdangan mauna ang giskutan sa kasulatan. Pero dili gina siya mobalik, dili gid pwede nga katong kasaysayan pasundo ning kasulatan dili gina siya mahitabo. Mula ni atong timan-an og maayo. Dili ta makabuhat sa atong kaugalingong mga laraw, mga plano nga maluwas na ta dili gina nato mahimo. Ang atoang mahimo mao lang ang pagpamati ani ug ang pagtuman. Mubasa, mamati, unya tumanon ang nasulat. Diha ra nato na maangkon pero kung sa atong pagkinabuhi nga maghunahuna ta nga nanatay kahibalo. Ako hantod karong panahon wala gyud ko maghunahuna sa akong kaugalingon duna ko'y kahibalo. Ang ako ang gihunahuna ang akong pagtuo. Ug mao na nga akong kahibalo nagikan sa akong pagtuo nga nabasa nako sa kasulatan. Maura na ang ako ang nakatunan o nahibaluan. Pero kanang kaugalingon akong kahibalo wala gyud ko'y kahibalo nga kaugalingon. Ako lang nang nakuha pinaagi sa akong pagtuo. Ug dili na sa ako ang paningkamot sa akong kaugalingong pangisip nga nakabot ko na ako'y kahibalo. Nahibalo ko tungod kay nituo ko. Kay kung wala pa ko mutuo dili ko kahibalo ani. Kay ang kasulatan nagaingon man. Ang dili mutuo butahan sa Dios ang salabutan. Aron magtan-aw sila dili makita ug mamati dili makadungog ug dili gid sila makasabot. Muna kanang dili mo tuo ani kanang sukway, kanang dili mo tabang pagtigom, kanang nagpatibulaag lang, kanang dili dapig sa nasulat. Mao na siya ang gipasabot diha.
Tinawan kayo ang kasulatan nga masabtan man sa magtuo, pero ang dili magtuo dili gid kasabot. Kay ang gahom sa Dios dili man gid matukib sa tao. Gimbutan sa Dios nga ang dili mo tuo, butaan sa Dios ang salabutan, dili gid siya makasabot. Mo na tungod sa garbo nga kaalam nga iya sa kalibutan, mao na nga magasulti na siya sa mga butang nga iya sa kalibutan, unya mamati ang kalibutan. Mao na nahitabo karon nga ang pagtulunan nga mo'y naghari sa kalibutan kining giingon ni kining gisulti ni Apostol Pablo nga matmuli nga dili mo matunto. Apostol Pablo ang nagasulti kini sa Kulusas. Mao ni ang atong mabasa Paminawa og maayo. Kini dili man yung kasabot ani ang mga walay pagtuo. Pero kung ikaw doon na kay pagtuo, makasabot yung ani. Mao ni siya. Busa matmuli, Kulusas 2:8. Busa matmuli nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam, nga gikan sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao o gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan, apan dili diay gikan ni Kristo. Kanang may kabilin-bilin karon, mao ni siya ang naghari sa tibuok kalibutan karon. Gikabilin-bilin kinsa may nagbilin-bilin ani. Mao na mga kabilin makita nimo na kanang gitawag nilang Santo Niño o kanang gitawag nilang Nazareno sa Manila. Mao na gipasabot mga kabilin-bilin nga pagtulunan. Pero dili iyan ni Kristo. Nagbuhat ba di ang mga apostoles sa nangawala man? Kana mo na masabtan na sa tao kung ikaw dili mo to, kung muna kay pagtuo. Kaya ang gahom sa pagtuo, mo na magpatinaw sa isip sa tao. Pero ang dili mo tuo mo na magpadayon na sila sa gisulti ilang mga una-una kanang nagsalig yung una-una. Nganong nahitabo man na siya? Pagbuot na sa Dios, dili na pagbuot sa tao, nagtuuna na sila nga pagbuot na sa tao ng ilang gitugot na sa Dios, dili na mahitabo nila ug dili pa na gitugot sa Dios. Ang tanan nga sistema iya na sa Dios ginbutan. Mao na nga ang katawhan sa Dios makasabot yun ana, dili pinaagi sa tawhanong kinaadman, kundi tungod sa pagtuo. Mao na nga walay pagtuo dili makasabot ana. Magpadayon sa mga buhat nga wala nila masabti. Nag-ingon ni Kristo ug ang ingon ni Apostol Pablo nga buot sila mahimong mga magtutudlo sa balaod sa Dios. Panula sila kasabot sa mga butang nga ilang gipanulti ug gipamugos. Mao na siya gipasabot niya. Kung karon dili kita magpakabana na unsa may atong mahimo. Muna panahon na ikaw kitang tanan nga nakabati nini nga mga mensahe. Panahon na nga mabuka ang atong mga mata. Panahon nang mabuhat sa kabubuton sa Dios. Muna ni ang panahon sa imong kaluwasan ang pagdawat sa pulong sa Dios. Og dili lang kukutob ako manghinaot nga gikahimuti niyo ang mga mensahe nga akong gibasa karon. Hinumdum lang ang una na kong gibasa hinumdumi. Ang inyong mga pangulo kung giunsa ang ilang pag-antos. Nakig-away, nakigbisog ato sa kamatayon ug sunduga ang ilang pagtuo. Ug nagaingon sila, ayaw itugot nga ang lahi nga pagtulunan makapatipas kaninyo sa matarong nga agianan. Sila nga nagasulti. Nga ayaw itugot nga lahi nga pagtulunan sa ilang gitudlo nga makatipas kaninyo. Mao ni ang gisulti sa kasulatan. Sama kanimo karon. Mao na nga usisa na para masayod ka. Pagkasayod nimo sa kamatuoran mo na akong gingon. Sama kagikan sa niob kay nga kangit-kit makakita kag kahayag. Makita nimo ang kalainan sa imong kinabuhi kaniadto. Makabaton ka na sa kamatuoran. Mao na ang tinuod nga mahuptan sa katawhan sa Dios. Ug dili na makuha nato sa tawhanon nga kinaadman. Di na makuha. Ug ako manghinaot nga ipatig ni sa Dios sa tagsa-tagsa nato nga kasing-kasing ug una-una.
aron kini mo ni magapahinumdum kanato sa matag adlaw bisan asa ta ug adto nga mao ni magagiya o magaamping kanato kanang kay makita na nato magpahinumdum ni kining atong gipaminaw ug maghari unta kanunay siya sa atong kasing-kasing ug una-una aron mabatunan nato ang kalinaw sa kinabuhi. Magsangkap unta sa tanan natong gikinahanglan ug maghatag unta kanunay og maayong panglawas. Ug sama sa gihapon i-off sa dire Nick sama sa gihapon sumala sa kasulatan buot ka mga mabulahan o hinumduman nato ang tao nga mabulahan katong mobasa o mamati basta motuman sa naisulat. Ug dili lang kukutob hinihigala Florentino sa tira niya sa tagom. Manamilit kanyo og may gabi ka natong tanan. Ug hangtod na pod sa sunod gabi makita ko nyo sa Facebook gikan sa alas 7 ngadto sa alas 8 sa gabi.